Kay tawo. Halin na kiyan. So, namaklay na mi. Kay bawal mi dito sa katong balsa sa moog. So, diri ni mangita mi pwesto. As you can see, dalan pagid atong makita. Kay wapay kuan. A few moments later. Dagan kay tawo eh. Ang tubahon daw gyapon ni aron dili maliguan. So, hi guys! Na ako diri karon sa Parulan mo kay wala mi nasugtan dito sa kani sa balsa sa Moog. So, diri mi karon nagtambay-tambay. So, as you can see, nara ko sa ilalom sa bato kay wala na pwesto tungod sa kadaghan tawo diri, daghang kay nangaligo karon. So, diara mo mag-arrange ta sa tumbal. Oh! Hindi na ako maligo. Grabe kay kadaghang tao guys oh. Dito dapit sa Bukara. Wala day mi nasugtan dito sa balsa sa Moog katong sa ubos tungod kay na ako na marag nahitabo dito atong mga niaging simana pa. Aray ko na kung ibalin kong pwesto. Tungod kay kaning nagkaanam na siya kataom. So, magbantay-bantay lang muna kay sige kong purong-purong kay medyo mapakong ka sa bato. So, dili na ko. Naligo pa man sila eh. Kaon-kaon sa tanong. One eternity later. Lagi na ibayad ng 30 dito sa dito sa nasa. Naman ano yun? Saan man yan? Pasulog na sa kwan? Ito kung sa katunay kalubian. Entrada niya nag-post.
Sulod na lang sa... Hold up naman eh, di naman ikuan. Napay bayad ang entrance sa sulod mo. Bayad pa kasi sulod. Sulod lagi sa... Kabahon. Oh, madam. Wala pa tayo pick up ka. Hala, hapit na mo tao. Kian! Call. Modern pa akong tagkaroon. Mga wala pa lang. Huh? Init na nun. Malak na awin kita kan buwan dan awin kita Ganto pa kailang palit. yung ulo. One hour later. So, mao kini among balon. Kanon, hotdog, nagpalit rami og pansit, kinilaw og lechon manok. Napo din may Sprite. Inato lang inato. Og ayaw kalimot ang Red Horse.
So, mga unami. So, guys, maniod to na tano. Dibutangan ako ani para medyo kuan siya mulandong. Medyo ngit-ngit rabagig ko, no? So, bukad sa karan sa nako niya akong kuan mga bato. Be, dali na, mga una. Kian! Oh, sak. Diya nakauna ka diha kay mga una ta, dali na. Ganito. Dako. Sak, dali na mga una ta. Ali na be. Ali na gani. Ali na ba? Turai mo. Dito ka dapit ka. Dito dapit. Hindi na. Isog gamay. Isog. Dito dapit. Hapit. Patong mo yan. Saksak. Uy, tubang sa mo. Anara. Yo, dagan kay tao. Libot ta libot. Grabe kay kadagang tao. Lamis. So, dagan kayong tao. Tara makita ninyo sa akong likod dire nga pikasay, dagan kay tawo. Dagan kay tawo. Og labi na din he, dagan kay tawo. So, ligo-ligo na mo. Ayaw, mabasa ko ha. Dili sana ko bason akong buhok. Char. Okay. Yubi, di ketukan ba? Ilangay. Grabe kadagang tao diri karon. Diri nga side diri daghang kay tawo. Dito sad nga side daghan. Daghang kay tawo. Amuan ang naipink nga kuan pwesto. Grabe kay kadaghang tawo. Nami karon diri sa Bukara. Grabe kadaghang tawo. Diyan to pa daghang kaayo sila no. Kita ninyo nga grabe kay kadaghan ang tawo. Diyan kasak.
sakya Ayaw yun. lagi siya sakye. Dili mo magawid-awid ba, dili? Guys, namin diri sa one of the tourist spots sa Lagindingan. Sa Parolan siya dapit. Parola gid siya sa Bakwarko para. Wow, starfish. Kian. Kian. Boss, okay ra ka? Kira kayo, madam. So, pauli nami. Manguli nami kay unsa ng urasa. So, mamaklay ta. Diri ra nako putlon. And enjoy watching. Thank you.